daghan ang kandidato, daghan ang politiko nga mga panya sa inyo, mga kwarta gyud ay ang grupo sa NPA kay daghan man mohatag. Perting kwarta hapon mo dyan, minilyon ang makwarta na mo kaniadto sa politiko lang. Gawa sa mga mag-uuma, kay kolektahan man god ang tanang masa. Basta maorganisa gani ang masa, ginakolektahan na siya butaw, binulan-bulan na siya na espesyal. Kwartahan bombo John ang CPP, NPA, gawas nga dunay suporta gikan sa langyaw. Ang katilimbang Pilipino basta maorganisa, maghatag na gina sila. Oo. Pero dili mo hatag ang kandidato, di gyud makasolve sa inyong lugar sa una. Dili makasulod bombo John, unya may posibilidad masilutan pag yun og kamatayon, maisparo o ben maambos ana siya. Uy. So lain na gud ay og batasan sa mga NPA nga ang kandidato og way kwarta, gusto lang mo serbisyo, gusto magpapili, unya mangampanya sa inyong lugar, way ikahatag patyon di ay? Patay bombo John, tanawa ba atong dito lang sa Davao del Sur sa una sa dito papod ko. Katong si Mayor Sebastian Mundihar sa Sulop, Davao del Sur. Oh. O si Mayor Kapahog sa Malalag, Davao del Sur. Di pangambos biya to, nangamatay biya to. Oh, okay. So, ugwa kay kwarta. Nga sa Caraga Region pod, na atong 2001, si Mayor Lupe Asis sa Bayugan City, Gisparo, patay oy. Nga may sa Bukidnon pod to, may sa Surigao City pod to, Surigao del Norte, Vice Mayor, namatay pod. Sa ato po, ugwa kay kwarta, dili na lang magpatuga-tuga pagpangampanya sa lugar nga daghan og NPA, kay kung wa kay ikahatag, delikado mapatay paday ka. Mao ginay tinuod bombo John, kinahanglan umudagan manggaling pagka mayor, kinahanglan sapian, kwartahan kay ang igahin pod sa CPP, NPA, di man na mahimo, walay igahin dito. Nganong iyon ana manatay nga ilang hilabtan ang mga kandidato nga dili mo hatag og kwarta nila. Kay nabay uban nga kandidato tay nga wa joy kwarta, tinarong ang pagdagan, bahalag way kwarta, gusto magpapili. Lupigon sa uban nga mga kurakot na nga politiko nga daghan nagpundo kay na may ikahatag ngadto sa mga NPA. Tinuod na bombo John, saan man kay mo man patakaran sa komunista. Okay. So paita no. Pero hangtod ron sa imo nibaw-an ingon ana gihapon. Wa may kausapan bombo John ang balaod o lagdag palisiya sa CPP, NPA, mao man gyapon. By the way, Tay, para sa mga wa masayod, unsay ito nakaaghat nimo Tay? Unsay nakatukmod nimo nga mobalik ka sa sabakan sa balaod? Nindot kayo nga pangutanan nimo bombo John. Dili ko voluntaryong surrender bombo John. Nadakpan ko. Lamang 2007 ulan ako'y gana sa maong grupo. Kaya nasabtan ako nga kitang mga Pilipino kung mudaog na ang CPP, NPA, sa pakigubat sa Gobyerno Republika sa Pilipinas, sa Armed Forces of the Philippines ug sa Philippine National Police. Wala na yung usa ka Pilipino nga makapanag-iya og kaugalingong butang. Kay komunista ang manag-iya sa tanang bahandi, kabtangan o kayutaan sa Pilipinas. Nasabtan ako po John nga gibinuangan rami kami nga mga NPA sa CPP o NDF. Pero wa na ko ipaibalo nila nga naglain ang akong una-una dito. Nidagan pagupat ka tuig 2007 hangtod 2011 ko nadakpan. Ngano nga wa na ako wala ko munaog, wala ko ni surrender kay nahadlo ko patyon kay 1980 pagod nagrebuild din ako. Una na ako dako na kay kog salaod sa gobyerno. Ug musunir ko de ko preson patyon ana siya. Nya akong una og mudaghan akong kwarta kibali kay finance officer man ko. Mulayas ako maadto kog laing nasod kay daghan man kog mga pagumangkon nga tuwa sa laing nasod. Mga OFW og na gani po koy anak nga tuwa pod sa laing nasod. Mayroon ako nga makabalan kog minilyon mulayas ako. Pero dili mabuot ang Ginoo bumudyon nga magpadayon ang dautan akong plano. Kay nadakpan man ko mga buutan nga mga sundalo. Wala man ko pasakit eh. Nya gi kondisyonan man ko nga dili ko presohon
pero makingtinabangay ko sa pagpatunay sa tapsay kalinaw kausay. Mato nga akong gi-accept, huna-huna na ako Bombodyon. Kawawa po na ko'y batasan nga makingaway pa ihapon ko sa gobyerno nga gipangga man ko taliwala nga dako kay kung sala kani adto. Mao nang nahitabo sa ako Bombodyon. Unya,